unsa man gyud ang inyong tumong naaman mo dinhi karon na nag-apil og prosesyon sa Black Nazarene? Usa ni siya ang among tumong dinhi, usa ni siya kapanaad sa usa ka pamilya nga diin usa sa panagtagbo diri sa syudad sa Cagayan de Oro para magsaulog sa atong Viva Senior San Jesus Nazareno. So ang among tumong diri mao ang pagsaulog, pagpasalamat, pagila og panag-uban sa usa ka pamilya para pagsaulog og usa ni siya sa panaan. Labi na nga ang among isa ka pamilya, isa sa maong saad nga naa diri para sa kalampusan sa amo tanan. So kamo ba magpamilya ba mo? Usa Yes, na ba pamilya? magsuon, asawa, bana. Okay. So aha man mo gikan ma'am nga lugar ma'am. Sa Maramag. Sa Maramag Tindog. pagit kagikan sir so niyan ilang gid ka dinhi aron nga apil sa Manaad. posisyon. Apil Oo, sa manaan lapit pud ka ma'am. Okay, so sir ma'am ug sir unsa man ka importante para sa inyo ang saulog or maglakip niini posisyon ma'am sir? Pinaka-importante yun na ang kanang panaad ay hindi yun na isipyan ko ng panaad. So sir, kamusta man ang inyong pagpanaad sir? Pagpanaad ba sakto ba? Kuan ka na kamusta man ang inyong panagbaklay? Okay lang ba? Okay lang. Okay lang ang inyong panagbaklay. So wala ra ba mo nagkalisod? Wala ra ba mo Sorry, kulangan pa mi sa baklay. Dapat dito, subugo pag ni-U-turn, balik diri. Grabe si sir. Pero unsa man na lang inyong pahimangno mamog sir sa mga kabatanunan karon no, syempre nung kanaang wala pa may dala mga bata kamo sir. Kamo lang yun. Okay. So unsa man inyong pahimangno sa mga inyong mga anak, sa inyong mga kaapuhan, mga kaparintihan, mga kabatanunan sa inyong pamilya nga kanang unsa ka importante no nga manaad yun. Nga ilabi na nga tinuig kini nga kapiestahan sa ato ang Black Nazarene ma'am. Among ikaistorya sa mga kabatanunan labi na sa mga sumusunod. Karon naaman diri ang mga kabatanunan namo, wa pa lang mi nakita. Para sa mga kabatanunan dili lang sa among pamilya, kining atong kasaloogan labi na sa pista sa atong Senior San Nazareno, among ihatag kaninyo ang usa ka gitawag na pagimang pag-adhat kay kini nga kasaulugan mo kani ang kultura kustumbre sa usa ka Pilipino nga diin ang pag-ila sa atong gitawag nga dili lang sa Katoliko simbahan kundi dili sa panagkuban sa usa ka pamilya kay maura ni ang panahon nga atong ilhon ang atong kultura ngadto sa pag-ila sa Ginoo, pagpasalamat sa pagsalig ug sa pagpanaad labi na dili lang sa kalampusan sa usag-usa isa na sab kini siya sa paghatag og pagpasalamat dako nga piging sa usa ka pamilya ang pagsaulog labi na karong adlaw. So walay tuas ang katuigan nga naa dinhi ang usa ka pamilya o sa tanang nga batan-on nga naa karon diri sa Cagayan de Oro sa syudad labi na karon nga gihatag kining holiday. So naon tatay panahon nga mag-uban karong adlaw. So ang atong pagsaulog kulang pa sa ulogon ko nato ginatanan hantod pa nga naapata sa kalibutan. So ma'am, gani ba nga pagsaulog ani ma'am is tinuig ba ninyo ang ginabuhat? O pila na po di katuig ninyo nga ginabuhat as a family ma'am? Sa tinuig, sugod sa pagsugod, pipila pa lang sa pamilya, hantod na nag-uban na ang tibok pamilya, pila na to katuig? 2012 kasugo. 2012, karon 2026 naman ta, 14 years. Nanata sa 14 katuig nga ang pamilya gauban pero sa pagsugod ani kung unsa nga year ni nagsugod barkada ang nag-start hantod ni abot ang pamilya.